So good day everyone. Today we are going to discuss about water kay mama ni number 1 nga gamito na to sa atong plumbing. So water supply and sanitation in the Philippines. So it's very important to know kung asa ta nag-connect, asa ta nagkuha og water, unsa nga klase nga mga connections ang available dinhi sa ato sa Pilipinas, and kinsa ang mga naay dagko nga usage about water. So unsa ka importante ang water sa ato ang kinabuhi, because we are studying about plumbing. So number 1, we are going to study about the different sources of water. So what are the different sources of water? So we have rivers, lakes, river basins, and groundwater reservoirs. So ang uban ani sa atong locals dinhi sa Bohol, we are also using spring waters or kanang mga gagmay lang ang mga nanggawas from our mountains. So the longest and largest river, Cagayan River, discharges approximately 53,943 million cubic meters of water annually. So dako siya kaayo. Ang Cagayan River, usa na siya sa pinakadako nga gikuhaan og source sa Pilipinas og water supply and energy and also for irrigation sa ato ang mga farm. And we also have dams nga gi-create na to from the different rivers nga gikuhaan na to og source. And from those dams, mo na gigamitan na to nga naatay water storage for sa localities, water supply, irrigation para sa atong farm, regulation of flood, and hydropower, of course electricity. So this is an image of the Cagayan River. Karaan na ni siya nga image. You can do research kung unsay porma sa Cagayan River. Daghan ang developments ana for the improvement of sa ato ang country. So dako na siya tabang ang gigama na to no nga technology. So the first people nga nagama og dams, of course ang mga Egyptians nga dihan to nagikuha. And then of course the Philippine lakes, other parts of the Philippines nagkuha sila og source of water and energy from the lakes and river basins. So unsa maning river basins? Ang river basins, mura-mura na siya forma og lake, pero kuan gani na siya murag end part sa river. So kung moingon kag river, kasagaran river, gikan na siya sa mountainous areas, dito ning adto ning dong ang tanan nga streams of water nga gagmay from the mountainous areas, and then ning dong siya sa mo na form of river nga dako kaayo, and then ato na siya lugwa sa dagat. So kung may tag river basins, mura siya forma og lake, pero tumoy na siya sa sa river. So ang ubang part sa Pilipinas kani ang gikuhaan og source of water. Okay? And groundwater reservoirs, example ana is kanang mga mga poso, no, mga poso kanang kasagaran sa mga sa unang panahon no, wala patay kanang level 3 of distribution sa water. Most localities or ang uban gani mga kaugalingon lang or personal nga o mga residents sa una nga kwartaan ang sila own nga kanang poso. So sa amo dito sa kanang sa side sa akong mama dito sa Alicia, ang balay sa akong lola na siya kaugalingon nga kanang poso, kay naman siya na siya well ba no, ang nakakuan sa water adto kay gikan siya sa bungtod na ay streams of water mulabay sa yuta sa akong lola, and then kana nga stream of water mudong na siya dito sa dako nga river dito sa Alicia. So adto siya mulabay no, before siya mudong sa dako nga river dito sa Alicia, ang katong akong lolo before gigamaan niya og kuan, nagpabuho siya dito og well niya. Ang katong nga well gigamaan niya og poso nga mo na kanang source of water dito sa side sa akong mama sa Alicia.
And then sa side pod sa akong papa, what we have there is the spring waters or kanang gitawag pod na og tubod. So ingon ani gid siya porma from gikan lang siya sa yuta, no, mugawas lang siya. Naay part sa katigbian man ang part sa akong papa, naay part sa katigbian nga ang spring water dito pwede siya mainom, and then naay part po dito nga dili. So depende kung asa gikan ang source. Naay part dito nga maski perti kalayo adto gid ang mga tawo mukaws kay magkuha og tubig nga imunon. So naay part pod nga sa mga tubod nga kung timpong ting-init kuan siya kanang mawala, no, or tuora wala gamay ra kaayo. So naapoy kanang part dito sa kanang katigdian nga maski ting-init naa gihapon siya water mogawas. So dili lang siya ingana ka kusog, pero ingani same rig hapon aning picture nga ingani ka. So usay masayangan ko magtan-aw sa water, no, nga kanang gapadayon ra bitaw siya og agas nga wala siya gina-save sa mga residents dito. And if you can imagine, wala pa ko na tao ingon ana na ang source of water sa mga tao dito. So nindot unta kung maabot po ang time nga ma level 3 na sad ang source of kanang distribution sa water dito sa amua sa Katigdian. So other parts of Katigdian medyo na level 3 na siya, pero sa lugar sa akong papa nga barangay, we are still using spring waters or kigitat ginatawag nila tubod. So muna na. And then we have here the usage of water. Okay, this is kanang dili ni siya kayo bag-o nga survey, but more or less duol-duol gihapon ani ang usage of water nato karon. So 28.52 billion cubic meter of water were withdrawn from various sources in the Philippines. So 74% kuno ana used in agriculture, and then 9% for industrial, and 17% for domestic consumption. Now in the US class, mas dako ang industrial nila nga gamit, and then mas gamay ang sa domestic. 7% ra sa domestic unya. Sa industrial nila niabot siya mga 30 30%. So yeah, 70 sa kuan, no, mga 60 ra to kapin sa agriculture. Kayo sila ako. Ang domestic nila mo kinagamyan o gamit because lahi man ang way of living nila dito sa ato adinhi. So dako kayo ang portion nila ang industrial. Why? Because they have big industries in the US, no, dagko sila mga manufacturing company, daghan sila dito. Ang ilahang mga food and beverages kanang dako na gid kay nga mga companies nga gagamit ng machineries. And kita dinhi mostly manumano, and sa ato ang sa ilaha pong domestic nga usage pod dili kayo sila kuan og tubig, when in fact sa ilang CR kabalo naman gyud ta ana nga pakitissue gyud sila, dili sila pakitubig kung magamit sa CR, no. Kita dinhi sa Pilipinas tubig, pakitubig gyud ta, ita mabuhi og walay tubig. Mo na nga ang CR sa taga US dry ang ilang CR. Kita din sa Pilipinas basa kanunay ang atong CR kasagaran, no, labi na tong gagmay ra nga CR nga maigo gyud ang inuduro maligo ka, so basa gyud kalingaw ang sa dinhi sa sa ato dinhi sa Pilipinas. So mas dako ang domestic consumption nato dinhi compared sa ilaha. Now next, the first usage, let's talk about the usage of water when it comes to agriculture. So akong na-mention ganina nga from the rivers gina-form na siya og kanang dam, and then from the dams gigam-an na siya og dike, uban gigaman og dike nga adto padung ang tubig sa mga rice field kasagaran, no. Very evident kanang makakita ka dinha sa Lila, no, na sila yung mga i-form nga cemented nga
kanang dikes for ang irrigation para sa farm dito. And then gina-regulate sad na siya, so gi-close po na siya sa time nga dili magkinahanglan ang mga farmers og water, kay sa time nga magtanom tag humay dili man gyud sa tanang panahon gikinahanglan og daghang tubig, so gina-regulate na siya. And then ang uban pod is gagamit sila og pump, so from source of water sa ilalom ikuha nila ang tubig and then gi-pump nila sa gawas, and then sa gitapok na nila ang water dito na sila nag-form og dikes ilang gi-distribute sa ilahang mga tanom. So mao na gamit sa water when it comes to agriculture. Next is for industrial and commercial usage of water. So sa industrial, daghan siya og categories. Unlike sa when we talk about agriculture, pare-parehara ang way sa pag-distribute sa water, ato lang na siya mag-differ sa plants, and then depende kung unsa nga klaseng tanom ang gibutang sa farm. So for industrial or commercial usage of water, we have number one is manufacturing. So when we talk about mag-manufacture o maski mag-manufacture og mga tiles, mga different products, magkinahanglan gihapon ang mga industries og water or kanang maggama og mga chemicals. So kinahanglan gihapon ang water as a solution or base, no? Maski sa pintal, di ba, mag-manufacture og like mga pintal, naagya po na siya water nga ga-involved. Even medicines na ana siya, so gigamit na siya sa mga industries. And of course fabrication, mag-fabricate ta og mga parts sa computer, we need water ana, no? Ang mga dagko nga industries nagkinahanglan na sila og dagko nga supply sa water to fabricate different parts of the computer or different parts sa mga machines. So sa atoa sa construction, kung mag-fabricate, for example magkata og tiles or granite, mas gwapo ang agi sa kanang grinder kung naa siya'y tubig. No, maot ang agi kung walay tubig. Kung magkat ka og kanang mga stones, gwapo gid kaayo ang agi kung naay tubig. So tubig is a must when it comes to cutting of materials. So example of fabrication kanang sa construction, no, sa construction maggama ta og structural members, maggama ta og slab or kanang sa ato ang footing, column, beams. We cannot create reinforced concrete without the presence of water. So si water mo ay mag-regulate ana sa ato ang mixture. So grabe ang dependence na po sa water, no? It's not just an everyday living nga mong inom ditag tubig. So pati na siya sa ato ang mga trabaho gikinahanglan. Next is the cooling. Kung sa mga dagko nga industries nato, ang mga machines nila nag-regulate sad na siya og kanang naana siya tubig nga magtuyok-tuyok sa makina. Same gihapon og concept sa ato ang mga sakyanan. So tubig ang mag-regulate ana nila, no? And another thing is the transportation of goods and commodities. So without water, maglisod sad ta og transport og bigger nga mga goods. For example, sa ato ang construction nga mga gamit, so dili man na siya pwede nato nga i-transport nato through air, kanang ato ang mga simento, kanang atong mga kabilyada, dili na siya pwede. So what we need is the water. So example, our ocean, di ba? Rivers. So that is a means of transportation para ma-industrialize or mo-grow ang atong economy. So kita sa ato dinhi from China, we source our materials, especially sa construction, gikan jud sa China. So ang means of transpo nato ana, kung kita dinhi sa Bohol, kasagaran ana is
China to Cebu. Wala pa China to Bohol, no? Wala pa na siya na available. So China to Cebu and Cebu to Bohol, or China to Manila and then Manila to Bohol. Pero kasagaran China, Cebu, Cebu to Bohol. So those are kanang dako nga gamit when it comes to water. So without water, dili ta ka transport og goods nga through shipping, no? And emission control sa ato ang mga makina. Kung kabantay mo kanang sa mga sakyanan gani nga mga bag-o karon, ang dinhi dapita sa ilahang kanang tambutso, makakita ka ng mga gwapo nga sakyanan na ay tubig magto. That means kung magto ang tubig ana, your machine is in good condition and maayo sad siya when it comes to kanang pag-release og kanang air sa environment. So mo na bag-o karon, igamit ang water to regulate sa gas nga naa sa imuhang makina. And then emission oils, minerals, this is oils running, walay emission ha. What ani siya? Oils, minerals, and gas exploration. Remember what ani emission? Na mali na siya edit. So oils, minerals, and gas exploration. So kasagaran plus ang gikuha nato sa mga oils nato, gas nang gigamit nato sa mga gasolinahan, gikan na siya gikuha under sea water. So adto na sila dito magbuho, no? Ang kanang shell gi-source na siya dapit sa Brunei, diha na sila nagkuha og oil. So muna siya kasagaran. And of course, another usage of water is the electricity. Without water, maglisod sa ta sa atong electricity. So ang power dinhi from the dams adto ta nagkuha og power to convert into electricity. And then next is food and beverages. So kanang mga gipamalit nato, we cannot create kanang mga pastries without water. Kailangan yun ang water as base. Or beverages, kanang inyong paliton nga milk tea, alangan man og mukit-kit na lang ta og milk tea nga powder. So kailangan yun ta og water. So mo na another usage of water, no, when it comes to commercial and industrial. And the last one is sanitation. Of course, very important in plumbing. Lisod kayo kung wala tay tubig, no, maglisod yun nga even sa ato ang P-trap. Remember sa ato ang discussion before, kung walay tubig ang atong P-trap, mo sulod or mo backflow ang, not mo backflow but mo gawas ang baho gikan sa septic. So water is very important for sealing, no, and for washing sa mga hugaw. And then another usage of water when it comes to domestic, katulo ani isang domestic, of course very familiar na to tanan because we experience this every day, and of course very important sa atong pag-inom. And then next is paglaba, mag-shower ta, maghugas ta, magbubo ta sa atong mga tanom, especially atong mga plantita. Kung atong mama nahimo ng sobra nga plantita, dan dako na nga ato ang bayron sa tubig. So that is the usage of water. And then next is service provision of water. So kinsa man ni mga tawhana ang nagprovide na to og water, kinsa man ni sila. First, we will start on the levels of water system. So service provision of water, there are different levels when it comes to water system. Sa provision sa water system nato diri sa Pilipinas, we have level 1, level 2, and level 3. When we say level 1, standalone water points, or isa lang siya ka point niya ang mga tao mo adto didto magkuha sila og tubig. So the same sa akong giingon ninyo nga example ganina sa mother side and father side na ay tubod, and then adto lang dito magkuha. And then level 2 is from the main source, like naa na tayo well din ha, from that main source ginapipe na siya, gipipe siya mudong og isa ka lugar, and then adto nga gipipe like ingon ani, no, isa ka lugar ana adto magpila ang mga tao. So
magpuli-puli sila og cows. They don't have to go na sa mga areas nga liblib man nga lugar kasagaran ning naay mga kanang mga spring or katong mga rivers, kailangan pa makamusot-sot gud adto. So sa level 2 sa ato ang kuan sa pag-distribute og water system, ang uban ani is for example sa layo na kay nga lugar. Ako lang example sa katigdian sa lugar sa kong papa, naay part dito nga naay isa ka residents nga maka-afford siya og pa-connect og water, kay mao man ni kasagaran problema sa mga residents. Kung magpa-connect og water, layo pa kaayo ang source, so mahal ang gasto sa piping, kay sila may mugasto ana. So kani isa ka resident nga maka-afford siya, nagpa-connect siya og tubig, and then ayang mga silingan ato ra dito mo kanang mukaws. So dili na ang mga silingan mo adto pa sa mga gitawag nga mga tubo di man ana. So that's an example of level 2 nga makonsider pod nga private owned. And then ang level 3 is dako nang siya no, from that source. For example, underground gipump na siya pagawas, and then gipump na siya sa local government unit, gipump siya sa different residents. So ginahatagan na every residence og own connection. That is level 3, which is mo na ginagamit na to especially dinhi sa syudad. That is level 3 of water system. So next is the providers. Who are the providers of these types of system nato din sa Pilipinas? We have number 1 is the LGU, local government unit. For example, dinhi sa Tagbilaran, we have the city water. Barato ang city water. Why man barato? Because it is subsidized by the government, no? And then ang LGU, ang uban na ni naapod sila like sa Sikatuna, naa sila kaugalingon nga ilahang water system. So ang mga resident adto dito mobayad sa ilahang LGU, or ang uban adto sa munisipyo mobayad adto dito magpa-connect. And then the water district, ang water district example ani is the Bohol Water. So dako na siya kaayo nga distribution company, and then ang mo request ani is ang LGU. Medyo mahal-mahal na ni siya because dako man nga system ang ilahang gi-invest para ani. And then large scale private operators, example ani is ang Richley. Richley is an example of a large scale nga private operators. And small scale independent providers, example ani katong kung giingon ganina nga isa ka resident nga kaya niya mo-provide sa different mga tao niya, magbabayad lang siya by container. So mo na example sa small scale nga independent providers, private niya po siya. So these are the 4 nga different service providers din sa Pilipinas. And kita as kanang future nga designer dapat makabaluta sa isa ka locality kung unsa ang nag-provide nga kanang water. So dinhi sa Tagbilaran, we have 2 choices. We have city water and the Bohol Water. So kasagaran ang uban kung kusog ang city water anong dapita, magpa-connect na sila sa city water. Pero ang uban nga hinayan sa city water adto sila sa Bohol Water, kay mas kusog-kusog man ang provision sa Bohol Water, kay district man siya. So these are the benchmark of water utility. So imong kanang say tawag ani, imong differentiate so from private operators, water district, and local government units. So si water district automatic siya nga kanang level 3 hasta ni si private operators. So kato akong giingon ganina nga kanang small scale nabilong ra na siya kauban sa kanang gagmay ra kaayo no. Wala na siya gi-appeal dinhi nga naapod siya tariff, kay mo man na ginagmay ra man siya, resident ra man na sila ra ga-decide ana. And then kani siya level of service for the LGU, local government unit, level 1, 2, and 3. So ang uban LGU naa pa sila sa level 1. So the same sa example nga akong gi-share ganina, ang uban na ay 2 and then na ay 3. So
ang availability hours per day is 19. So mo na nga ug LGU nagpa-connect, dili gina siya ug ang mga nag-connect ana, I mean ang mga tao nga naa ana kabalo na sila nga dili gina sila maka-provide 24 hours. So dapat aware pud mo nga kung LGU mo nagpa-connect, naa gyud time nga walay kanang tubig, kay irasyon-rasyon na siya, kay dili man kadaog ang LGU nga ma-providean ang tibuok resident, labi na og nagkadaghan ang mga tao. Nagkadaghan yun ang tao sa isa ka government unit, so dili niya kaya. That's why availability ra na niya is 19. I-compare nimo sa water district gihimong 23, but actually kaning water district 24 hours gina siya every day, no, ma-offer na siya kung naadyoy guba. So, consumption liters per capita per day, 112, 120 ang water district. And then, 144 ang private operators. Medyo dako kung kunin mo nang uban mo ingon nga, ito ta sa Richly kay always gina siya na naay tubig. So, tinuot mo po na siya. No? So, mga staff nila, na duol-duol ra ang sa LGU, daghan-daghan nig staff kay kuan man, daghan siya atubang nun. Whereas kung water district, mga private man nga mga tao, sila ra mismo mudong sa isa ka company. And then pag-regulate ani, matanaw ninyo no sa financing public NGOs and tariffs. And then kani siya local water works and utilities administration, dako kay ni siya og kanang kani mag-muingon tag water district ang local government unit ning request na sila nga magpataod og dako-dako nga connection, and then mo involved na ni siya og kanang mga dagko nga companies nga pwede siya magpautang para maka-support sa connection sa tibuok district. Mo nang mahal siya og bayad. So kung kamo taga city mo, maka-compare gyud ka nga mas mahal og bayad ang Bohol water compare sa city water. So kami dinhi, among family dinhi sa nagstay dinhi sa Bohol, ang among connection is Bohol water. So ang bayranan namo sa sa tubig is 1,000 kapin gina siya every month. So ako po na siya ma-compare nga part sa Tagbilaran City gihapon nina sa Ubuhan, nay mga silingan dito, ang ilang bayranan ra is 200-300 ni mag-uol na gani sila ingon ana ang bayranan. So lahi ra kayo ang LGU nga connection compared to the district. Do kusog kaayo gid ang tubig, ang pressure ani sa district, ang LGU lang sigig ka off. Naa gani siya time nga ma-off gid ang tubig ani sa LGU, kay gina-share man ni ang tubig niya. Hinay sad ang pressure i-compare nimo sa water district. So kung magnegosyo ka, it's better to use a water district connection than an LGU. Ang uban nga refilling station, magpa-connect sila sa duha. So ang residents, they are not allowed nga mag-connect og duha, but kung commercial ka, naa kay pwede ka kuha og duha, kay di ang commercial na ka lisod man kumawad-an kag tubig. So ang commercial, ang main source nila is ang water district, and then pakapin na lang nila ang LGU in kaso og walay tubig. So those are the different providers sa atong source din sa Pilipinas. So I hope sabtan ra ninyo, and please read your katong PDF nga kung gisan ninyo para mas masabtan ninyo about different water usage and provisions and levels nga magamit na to sa plumbing. So that's all, and good luck in studying.